Negatibo sa flow-like symptoms sa ang 11 ka mga crew sa Chinese vessels nga mihapit sa Dumaguete City, Negros Oriental. Ang tagbot uban sa duha ka mga barge gikan sa Taihu, China, paingon sa Albuera, Leyte, apan mihapit kini sa Dumaguete aron na mubayad sa tukmang nga buhis sa Bureau of Customs. Si Nico Serino sa report. Wa na padunggua sa pantalan ang mga tugboat ug wa sab papanauga sa lokal nga kagamhanan ang crew niini. Human sa media briefing sa Incident Task Force nga gilangkuban sa nagkadaiyang ahensya sa kagamhanan, ilang gisaka ang tugboat aron pagsiguro kung masakiton ang crew niini o dili. Gamit ang thermal gun, gisusi ang body temperature sa crew. Sa telephone interview kang Dr. Jerry Go sa Bureau of Quarantine sa DOH-7, iyang giklaro nga wala hilante, walay ubo og sipon ang 11 ka crew, lakip na ang kapitan niini. Sa laing bahin, gilaumang moabot karong adlaw ang resulta sa swab test sa 5 ka mga persons under investigation gikan sa RITM. 15 kasamtangang gi-isolate sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete City. Giklaro usab sa Provincial Health Office nga fake news ang mikatap sa social media nga nagpositibo sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease ang 5 ka PUI. Giandam na ang kaso batok sa nagpakatap sa fake news. Iyang giangkon nga 7 na ka mga PUI ang gibutang sa isolation room sa Tambalanan, lakip ang driver sa van nga gisakyan sa manag-uyab nga Chinese national nga mao'y unang kaso sa nCoV ARD sa nasod. Natultulan siya sa contact tracing sa task force sa Negros Oriental ug nakitaan ang mga sintomas niini. Miadto sab sa DOH ang staff sa hotel nga gisak-an sa manag-uyab gumikan sa iyang gipamati sa lawas. Nico Sereno, Balitang Bisdak.